everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Saan si tuyo ni mo? Tawag si Bimbo. Unsa? Pero, kinahanglan ako ang magbuot sa imong isulti niya. Unsa? Oh, anong misiga man ang mata ni mo? Okay sa mga mata ni mo siga ng isulti ni mo. Gahapon mo yung kada. Ngay kay magbuot sa kong isulti ni Bimbo. Natural nga ako'y magbuot sa imong isulti niya. Aron, parehas tag istorya. Unsa? Maghimot tag istorya. Aron, dili mahinayon ang atong mga kasal. Ay, ibo ko bunlot. Maganda ka nag-utong-utong ko dire. Dali! Gipunan pa. Dong Bimbo, kalma lang dong. Mapriso ba ka din imong gibuhat na ko dong? Daghan na ba ko ga kailang kapitan, ha? Kisa may kapitan na ilhan mo? Naidaghan. Naidaghan. Kisa lagi! Kadto si Kapitan Alex. Nahimo tong numero 1 konsyal. Ha? Alex! Lara! Katong kauban ni Kapitan Francis? Kana... Ay, kung hadlo ka! Ha? Kaya wala ko kihadlukan karon. Busa, sulti na lang kung hain si Rexon o si Layla. O gusto mo kinita mo nila? Dong, bisag lukuton po ko ni mo, dong. Bisag balibalian pa ko ni mo sa kabukugan, wa, dyo ko'y ikasulti. Kay bisan gamay, wa ko na bawaan sa kayo ka ni Layla o Rexon. Kay sultihan tarang ka sa tinuudong, nga kung doon na makoy na ibawaan, bisag nga na lang sa barangay, nga ilang nahimutangan, dili ginin ako itugan mo. Usa! Ako gining itugan mo dong, may guguta dong Bimbo na unsa mong ko, may guguta, di ko mag-aagos pagpamakag ni mo, may guguta, di ba? Dong, kalma lang dong Bimbo, kalma lang. Huwato lang nato sila nga manawag o niya mamauli ba? Naunsa man, butangan tagaglingkuran na din aron anhin na lang ka maghuwat sa ilang pagpanawag ni Layla o Grayson? Dili! Dili god. Doon na kayo wa isulti na ko, Didigoy. Unsa man ang huwa na ko isulti ni mo? Posible. Nga way emergency si Rexon. O ganong nakasulti ka man, ana? Dupim? Tungod ka rito namin sa South. Uh-huh. Amo na gisubay ang mga hospital dito. Apan wa gyud na admit dito nga Layla. Ingon man Rexon. Basin natunok ra sila nung? Unya sa klinik ra sila nagpatanaw og doktor? Unsa? Hala, uy. Mag-writer na sab ka karon Rexon. Unsa man sab ko na ito istorya? Ikaw, nang hambog maka nga maayo ko nga mag-inartista, di ba? Kinahanglan mag-inartista gud ka karon. Nartista? Ako? Pero unsa man lagi ko isulti lagi? Kinahanglan mapatuon ni Miss Bimbo. Nga dili na kaganahan niya. Nga mahimo ni mong bana. Unsa? Mauna ko isulti ni Bimbo? Uy, di ka ko tungluhon niya. Kinahanglan dili mahinayon ang inyong kasal. O kinahanglan sab nga sa dili pa ta mamauli, nahibaw na sila si Venus. Nga dili na ta magpakasal nila. Ikaw ramang gul mo atras ka sa linya ni Venus, God? Kitang duha mo atras. Kasabot ka, Layla? Nganong nakubot mo dito sa gawas kagadiha, Digoy? Kuyawan mo kong Bimbo, Ma'am Terry, ay. Kalit malagkasuko na ako. Gibunlot ko. Nga gipugos ko sa pagpatugan kung hain si Layla o Grayson. May ko o ang akong tinae sa kahadlok. Purpita. Ko, Dili mahimo nga manghagis siya din, Digoy. Hain man siya. Tuwas gawas. Nagtungok dito. Lain kay naong. Murag wa pa'y tug.
Pita. Gibunlot ka? Oo. Gipugos ka? Oo. Gipasakitan ka? Oo. Diha ka lang. Oh. Ako siyang aman. Tita, Oh. unsa man yung plano karon? Naguba ng salida. Ni ang sarang ang ngiw-ngiw. Bastos ka bang tiguanga ka? Aro! Venus! Aray? Ayaw pasakiti si Digoy. Oh. Maguwang na nimog edad. Kinahanglang tahuro na nimo siya. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nga naman taon, day. Magkalagot ka ng tiguanga, tita. Ah. Nga na magkukog ngiw-ngiw? Venus, Nga nung masuko man ka. Kaila na kag unsay ngiw-ngiw. Wa! Pero klaro na lang kaayo nga bati nagnaw. Dili ba yun nabatig na ang ngiw-ngiw, day. Guwapa kay na, cute kay na, parehas ni mo. Ay na lang tadigoy, hilom Cute na. ang mata. Ayaw na lang pagtingog. Ah. Kay dili ka akong toyo. Tita, sa na may plano ni Tito Luisito, bahin nila ni Laila o Gregson. Uwa ba si manulog tao nga mangita nila? Og muda nilag balik din hero may na yun na ginang among kasal? kalma lang, Venus. May gibuhat na si Luisito. Magpaabot na lang ta sa iyang balita. Pero Oon sa tita? murag nagkasulti naman sila si Rexon ug Luisito. Murag nagkasabot na sila sa ilang buhaton ni Rexon. Makiksulti ko ni Tito Luisito, tita. Ayaw. Og ganun dili man. Naglain ang iyang lawas, Venus. Og dili siya magpatugaw. Unsa? Naunsa naman tao na imo na una Rexon, uy. Unsa man ka? Hubog ka? Tinaon ning utok ko, Layla. Pero, unsa man ako sa pag-atras sa mukha sa libimbo nga nagatando naman ko niya. Unya, dako na bagastos bimbos preparasyon. Ingur ba sila no? Nga mapriso kuno ka kung moatras ka sa inyong kasal. Maubitaw nga maghunahuna tag rason. Unsaon nga makabalibad ta sa atong mga kasal. Hala, kinigin na mo sa bang muna-una? Dili na. Ako ning balik-balik ko na. Kitang duha ang muatras sa atong mga kasal. Tawi. Taoy. Ngano man? Mag-uol gid ka? Kung di madayon ang inyong kasal ni Bimbo? Oh, dili man, pero maikog ko niya, uy. Gahi asa di mo pasabton, uy, Layla. Kahigod. Mao man gani nga mangita tag paagi. Unsaon nga makarason ta aron di na maganahan si Bimbo nga magpakasal nimo. Kalisod pangita agrason ana, uy. Nakita ba na ako excited na kain tinanawan ni Bimbo nga makasal mi. Bimbo. Tita, sorry ha nga. Napasakitan ako si Digoy. Nakasabot ko sa imong gibati, Bimbo. Bala ka na magukos kahimtang ni Layla, tita. Kawas pa. Blanco ko sa posibleng nahitabo niya uban koreksyon. Okay na sila, Bimbo. Luwas na sila. Ha? Diin makamahibawa na, tita. Si Luisito misulti na ako. Napangitaan tingali niya paagi nga makontak ang mga kidnapper. Og luwas na sila si Rexon og Laila. Unsa? Mo na gisulti ni Tito Luisito ni mo, tita? O, Bimbo. Nakalingkawas na sila si Rexon og si Laila gikan sa mga kidnapper. Mao ba? Unya, hain pa man sila. Ganun pa sila mauli. Kinahanglang lig-on ang rason kung nganong dili nakaangay nga magpangasaon pa ni Bimbo. Usa maligi rason nga bugat kaayo. Kanang makaingon gyud si Bimbo nga dili na gyud siya nako. Girep ka. Usa? Mao na ang rason. Girep ka sa mga kidnapper.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!